Nagpinirmahay na og Memorandum of Agreement ang Department of Agriculture ug ang Department of Environment and Natural Resources nga unahon og himuong biodiversity friendly ang mga pamaagi sa agrikultura aron maproteksyonan ang kadagatan ug ang mga yuta atol sa kasaulugan sa Ocean Month. Kini gihimo isip pagsunod sa Joint Administrative Order Kunjaw 2021-01 kon mainstreaming biodiversity friendly agricultural practices in protected areas and wider agricultural landscapes. Gimugna kini aron mapalapdan pa ang mga pamaagi sa pagpanalipod sa kadagatan ug kayutaan hilabi na ang mga lugar nga dunay daghang natural resources. Ang pinirmahay sa MOA gihimo ato sa duha ka adlaw nga National Capacity Building niadtong milabing semana dinhi sa Davao City. Ang agreement nagtumong nga magkahiusa ang Department of Agriculture ug ang DENR ngang iduso nga kalambuan nga nakasentro sa pagprotekta sa kinaiyahan. Atol sa duha ka adlaw nga tigom, gisgutan ang mga moderno ug mga importanteng mga pamaagi aron maproteksyonan ang kinaiyahan. Mipambitsab ang mga opisyal sa Biodiversity Management Bureau sa DENR, ang Bureau of Soils and Water Management sa Department of Agriculture, kuyog ang Biodiversity Corridor Project. Gisgutan ato sa tigom ang biodiversity-friendly agricultural practices pinaagi sa paggamit og tradisyonal ug modernong teknolohiya nga magamit sa sektor sa mag-uuma, mga mananagat ug sa mga yanong lungsuranon. Sa kasumaran sa Ocean Month, nanawagan ang DENR ug ang DA nga unta atong sundon ang mga maayong pamaagi sa paglabay sa atong mga basura, pagpananom og kahoy ug mogamit sa mga insaktong pesticides aron dili madaot ang kahanginan ug kasapaan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.